pade. Oh, hello, pade. Kumusta pade? Ayos lang ako. Long time no talk, pade. Napapod ka. Pasensya na pade, emergency kaya ni pade. Oh, yun. Ano ito, pade? Ano pade? Putahon ta ka? Putahon ta ako ta. Ta, isus ang korta ko digdi pa din yan. Masamo ko na, ko naroon kung saan ko na iniralaan. Susarong ta kaya ang padiyon pade. Nagbayad kang utang niya daw. Dahil ko pa mga big singil pade. Ang nagdipisilan lamang kung isign ko na niya na kwartang binayad niya. Ayaw, pasensya ka na, pade, Ako nga ni kunya ng kurta ko. Dahil kang digdaram kung saan ko gagamiton. Dahil nga na kung yung nagbukas kang tindahan ko ta. Kasud, mapabintahon. Dahil ko natigpalog sa mga empleyado ko ki sarong bulan. Pero bayad sinda. Ayo. Sige, sige. Sige, pati ko kaya tayo yung problema ta pati. Dahil yung pagbirin ka niyo. Dahil mapaglagang ng kwarta. Sige na pati, sige, salamat, salamat. Sa iba mo na lang gawin pa dito. Raw, pasensya ka na. Dahil ko yung kaipo ang kikwarta yun, pade. Sige, sige. Yo, shoutout muna tayo dyan. So, shoutout pala sa pinsan ko na si Ann Salomon at kay Janelle Nutarte. So, ingat kayo dyan lahat mga pinsan. Shoutout sa inyo dyan lahat sa Tanay Rizal.